Panahon sa kalamidad, labing importante ang pagpangandam sa katawhan ug pag-atiman sa kinaiyahan. Sama sa gayhimo sa usa ka lugar sa Caguait, Surigao del Sur. Atong siron sa RTV Presents ni John D. Esteban. Human milabay ang bagyong Auring sa Caguait, Surigao del Sur ni adtong Domingo. Giadtuan sa One Mindanao ang Arangasa Island, Barangay Arasasan sa maong lungsod. Sa pagsubang sa adlaw, hinay-hinay nga mitumaw ang kaanyag sa isla. Pino ang balas, nindot ug limpyo ang dagat, ug kalmado na. Naabtan namo ang mga residente nga nanghinlo sa ilang mga balay, human gihapak sa dagkong balod dala sa bagyo. Kining balay ni Nanay Beatriz nagtakilid na, nagubasab ang ilang kasilyas ug kusina. Dihang gipailawom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 ang Caguait. Ang mga taga-Arangasa ang unang gipabakwit sa LGU. Gumikan, delikado ang ilang gikahimutangan nga napalibutan og tubig ug nagatubang sa Pacific Ocean. Labi na sa storm surge. Siya ka-importante na nga maminaw dayon ta. Oo, importante gyud yon, ma'am, kay mahadlo kita kung may kalamidad na mao pa kita tabok sa Arasasan na dagko ng balod. Di na maatraka. Sawa pa ang bagyo, nakaandam na ang disaster plan sa barangay, sama sa emergency contingency. Yato na kami mag-ano sa down to sa bakapitan to ang bakapitan mag-down na sad sa amo mga committee ilabi na yato sa rescue team. Labihan usab ang ilahang pag-atiman sa kinaiyahan. Gani daghang bakaw na ang ilang gitanom. Usa ka libo na ka mga mangroves ang natanom sa mga residente dinhi sa Arangasa Island nga sakop sa Barangay Arasasan dinhi sa Caguait, Surigao del Sur. Gumikan na sayod manggod sila nga kining mga bakhaw ilahang proteksyon panahon sa kalamidad. Anong tumulabong na yun siya, isa yun makadepensa na sa bawod. Kaduha, yun mga isda, labong na itong kahoy at ito na magsilong-silong. Hinuon plano sa LGU nga i-relocate na ang mga taga-Arangasa. So yung premium namin sa SGLG, yun ang ginagamit namin para to develop the land development, and then we tie up with Gawad Kalinga. So yun ang ginagamit natin para sa mga bahay nila. Yun, importante sa atin yung life ng tao. Walay natala nga namatay o nasamdan sa Caguait tungod sa bagyo. Di man mapugngan ang natural nga kalamidad. Apan ang kinaiyahan, maoy atong armas aron maminusan ang epekto niini. Busa inubanan sa kanunayng andam sa hagit sa panahon, ato gayud ampingan ang kinaiyahan. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.